ka-journey sa mga mahilingon og basketball diha. Paminawa sa ni. Natay ongoing basketball league diri sa Upper Bantigi, Aguho dan Bantayan, Cebu. Open para sa mga gusto mo apil. Note, dili ni government sponsored tournament. Private ni siya nga liga nga gi-organize para sa community. Lingaw og healthy competition. Kung naamoy team, minimum 10 players per team, kay gusto nato nindo tan-awon og organize ang liga, required ang upper o lower uniform para presentable o professional ang dating. O para sigurado ang kalidad, sa Dos Marias Sportswear Clothing magpabuhat og jersey. Registration or cost 900 per player. All in na. Mao ni ang breakdown. 750 pesos jersey per set sa upper o lower. Premium quality na. Ang 150 pesos sa entrance fee, kuryente or suga o bayad sa mga referee. Solid kay ni, affordable pero wala gilipid ang quality. Para sa mga bulilit below 12, pwede upper jersey lang. Dili ni bag-o kay nakasuway na ta paliga diri last 2022. Og real talk lang. Gasto gyud ang pag-organize labi na sa referee o uban expenses. Pero tungod sa support sa community, among gi-decide nga i-revive karon. Og kung magmalampuso ni karong tuiga, plano namo nga mahimo na ni siya kada tuig nga liga. Mao ni ang mga kategory. Bulilit Division below 12, Interpurok, Intersitio ra ni siya. Junior Division below 18 years old, open category. Prime Division 20 to 30 years old, open category gihapon. Veteran Division 30 to 40 years old, open category gihapon na. Og Legends Division 40 years old above, mao gihapon open category. Ka-journey, kung naamoy team nga gusto mo apil na mo. Ayaw pagdugay, i-submit dahil ninyo team. I-share po niya sa imong mga teammates para makahibalo po sila. Kay dili lang duwa. Kalingawan, disiplina o camaraderie. Comment or message lang kung ready na mo. Kita-kits, ka-journey.